Ay guys, medyo adlaw itong tanan. Siguro adlaw day guys. Nagkuhan kog herbal. Kay grabing labara gyapon bang bang ano ni. Ngita gini ni tubig. Kuha ni siya. 7 kadahon sa karnaba o 7 kadahon sa bayabas. Puro udlot. Kuan, parang labara di dari dani raman na pikas. Sige sa nagngana-ngana di gyapon. Maglaba ang takulon. Hindi na ra magmawa ni. Basig mabintaha ni dani. Minita pa. Ikan ko ato sa likod kay nagba ako lubi para sa manok. Kay mandun na lang tuk-tuk-tuk-tukon. Pero human ito nagtuwa ganyang alas 6. Ginoo ko. Umutro ba? Pagpahit naman. Nagkuan dari guys, dagom taligsik. Kapamuwag ang labad sa uba. Nakahurot ako duha ka tambaw. Gihapon. Pait. Tawag kong liksi. Laay. Nag-insa ka? Tentu Wa matog. Hadi Uncle Roy be. Nada na? Tubag. Sinanay haman. Ha? Nga? Kada Domingo malang diyo. O vitamins. Nag-uwan di abi wa? Ganina ni uwan. Gusto?
Ano naman? Ano? Naman. Ha? Ano sabi? Ha? Ano sa? Man? Kaya nga naman. Natulo na mo. Og, Sa pagkana. Send a picture of pagkanang balhin o profile. hindi. Tudloan mo. Kapag ko. Kamao ka. Oh. Ako rin na. Kanakuan. Pagkatungan ng profile. Ay, sorry po. Ma, Ano? nakay ka lang pagsabon sa mga katong blue. Haman. Mas divided. Ato ilapti na. Oh. Ang gida yung motor. Ha? Ang gida yung motor. Hmm. Oh. Motor ka wanhi. Hmm. Ano siya man ay magawiran? Hindi mo ko slime. Iniilan ko man, masigaw na dukot sayaw. Hmm. Tapos, ama na isa daw. Nagkakuan daw cruising. Los A. 30 or 31 ba daw? Ga, naunor ka. Wa, Ano? basin. Ha? Basin. Basin, hindi ay. Ha. Huwag ka manood. Daghan pa kay kuto. Ang sa'yo mo sud Android. Sardinas. Wala dito yung kwarta. Ang taon. Ikaw? Naa. Oy, majo. 100 ra. Ay, 100 ra. Ha, manday uban. Kita ko.
Buwan. Di amang kag 100. Dagan ko ulo. Adya kay lagpas pa mo to 100 kaya di am ko gihatag nimo 150 mo gurtong gihatag nimo 120. Pila tong gihatag nimo? Okay. Ay haywa. Haraman to. Okay. Ha? Haraman to. Hara to be? Hara to ang gihatag nimo? Ipalit. Tanan gipalit? Og Ang 20, ipalit ko makaon. unsa 100? Pwede 100. Wa ba di ka natagay 100? Di ka tagaan ka na 100. Katong pag blessing sa bahay ni Mami Promi. Dada pa pagkay 100 gihatag si mong lolo. Imong gihurot tanan. Ingan bitaw ko di ka magdag kwarta sa eskwelahan. Nga na anam ngano magda pa magkakwarta nga na naman kay baon. Haraman. Wala. Ginoo koleksian. Nagsayang-sayang kag kwarta. Wa nay nabilis kwarta nimo? Ha? Kalabad kas og samot oy. Abi ko ba gatigom ka? Ngano magda pa magkakwarta sa eskwelahan kapila magkanagingnan? Nga di na ka magdagkwarta sa eskwelahan kay bawal na magpalit-palit dito sa gawas. Giingnan nas pag-meeting na mo. Ngano magda pa magkakwarta nga naman kay mga baon? Ano mahilak man ka? Aram kang istoryahan nga ag 100 dako naman ang 100. Nganong wa na may sukli. Tan-away mo kwarta dito, pila to? Tanawa. Tanawa kay mo tanaw ko. Tanawa ba? Muhilak ra ba? Pag nga lagi nila ron. Muhilak di kag istoryahan no. Sakto ba day na? Magdaka kwarta sa eskwelahan, lupig pa high school nimo. Ag sa gatos. Wa na. Tanawa na to ba? Wa na nabilis kwarta nimo? High blood. Mong classmate rin na bulahan. Haman. Haa. Haa ba? Muhilak man. Unsa? Tarig istorya oy, tiguwang na. Makaibaw pagali ko magdakag kwarta sa eskwelahan, awa lagi.
Haag kwarta nimo. Ano susuko? Pila? Ngano 100 naman? Nga una, gitagaan mo kag 100 sa imong lolo. Anda na ho, 120. Dapat 220 na. Anda das Bernes, gitagaan man ka. Gitagaan ka. Ha? Gitagaan ka? Pila? Oh, 100, 120 na. Oh, haman. Ngano 100 naman ang nani mo? Gihurot ni mas eskwelahan. Pila imong gida sa eskwelahan, tugas tinuod. Pila? Pila? Ha? Pila gida sa eskwelahan ang utan ako? Pila? Ha? 100? Ha, magsukli? Ha? Tanan gihurot nimo? Ha? Wa na ka na maulik si. Grade 3 pagali ka, ingana na ka. 100 magdag kwarta wa na sukli. Gial-alan ra ka. Diya na pa kay bawon biskwit. Garabi na pod.